santang mayong tao, biyayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios atong nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Kuhauno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan, aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan og mahigugmaon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Salamat nga sa gihapon kini nga programa nagpabilin sa kahanginan, nga nagsabod sa binhi sa kaluwasan. Og sa gihapon kami nagahangyo kanimo nga magapanalangin kaniini nga programa o kini nga estasyon nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagdala og daghang mga kalag sa imong tiilan.
Panalangin ni ang mga tao nga nagapamati karon niini nga programa nga naa sa ilang mga puloy-anan, naa sa ilang mga sakyanan while naga-drive siya, nagabiyahe sila. Tuguti o Dios nga magapanalangin ka kanila og unta og Ginoo diha sa ilang kasing-kasing manalingsing ang gugma sa pagbati sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, maayong buntag Brajon ug Kuya Libby sa tanan diha sa station ug sa mga naminaw karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa, Brad, from Pili Disor. Okay, adto paning Sunday morning ni nga message unya lagi kay daghamag og nag-abot nga mga message muna ang malate usahay ta sa pagbasa sa mga text messages, no? Okay, ni apatay basahon, sir, akong i-great og happy birthday si Ate Philly nga mag-birthday siya ugmang adlaw sa iyahang ika-39th birthday. Ate Phil, happy birthday gikan diri sa imong mga igsuon, imong mga bayaw pag umangkon og mga igagaw og sa tanan labi na nila ning nanay og ni tatay. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, salamat pod, no? Okay, last text nga akong basahon, ha. Kanina ang ato ning ayaw na okay, pangutana maghapon di ini. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Libby, malili nimo usa diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin gikan o dapita ning atong mga pinalangga nga mga viewers. But by the way, ato sa diay nga pasalamatan, no, nahibalag nako kaganina, Brother Libby, while dito ko sa bukid atong gibisitaan dito ang ato nga igsuon pod si Brother Ilin Nulia, usa ka buta in town, way gyoy pananaw unya. Nagsigi ni siya paminaw sa atong programa sa radyo, ni abot gyud ang panahon nga iyang desisyon magpabautismo siya. So nabautismohan na siya for how many years na. Unya atong gibisitaan hilak in town si Brother Ili Nulia diha sa Laray Paypay Daan Bantayan. Niya nakadawat pud siya og panalangin gikan sa ato nga igsuon, nga angay magisyang tabangan in town kay butaman. So kadawat siya bugas, nakadawat siya sudan, lamas, nakadawat siya karsunis, jogging pants, hindi na kato dili gito ako sa ato tong igsuon. Og unya nalipay in town na kahilak ang atong igsuon. Paglugsong nako, Brother Libby, gikan sa bukid kay murag na kuan na sad ko basig mulihok na sad ang ulan kay kuyog rubang ako ang anak nga babae. Dunay matanda na gyud siya, mga 81 years old na di ay kuno siya nga in town gikan sa Pangadlawan. Si Brother Ramon Mungaya, usa ka retired seaman. Brother Ramon Mungaya, naminaw ka man gyud ron. So ako siyang gipiran, Brother Libby, nga asa man siya mo adtos lungsod, din ko palungsod masag ko, layo pa man ni naglakaw ka, layo pa ang karsada, sakay na lang diri.
Unya ingon niya nga unya pila may pangayo nimo hingko walay kuan walay kinini ang pliti. So nag-ilis una in town si Brother Ramon Mungaya. Nya nangutan na siya Brother Libby og kinsa may imongan inako si John Dihito. Ni uy ang murag kuan tan-aw ko murag nakailan ko kaila day ka so kanon pirmi magyud kong maminaw anang inyong programa sa radyo. Gomo ba? Kay Brother Ramon Mungaya. Salamat nagkahibalag ta. Unya may pangidaron ka na 81 anyos na. Okay ra ba ka Brother Ramon Mungaya makahangyo ko sa imuha. Agig pangamigo lang nga paghangyo. Taas na magyod ang imong pangidaron pero sa naa ka pangadlawan ya diha nakaslaray nako na agi layo nagikay imong gilakaw nya sa imo pang pangidaron murag kuan na gyud. Pwede ba Brother Ramon Mungaya nga makabisita ka sa simbahan sa Adventista inig ka Sabado diha sa Nazaret lupot man na diha sa una nya natawag na nag Nazaret pag may simbahan na sa Adventist diha ni Barog. Pangutana la diha sa mga idar o sa mga marikit family diha sa Nazaret pwede ba nga makabisita ka sa simbahan sa Adventist. Bisita lang Brother Ramon. Unya malipay ko nga makabisita ka, mas malipay pagyud ko og magkaabot ta diha sa simbahan sa Nazaret. Kay may panahon na sad mo bisita ko diha. Okay, salamat Brother Ramon. Hope nga ang Ginoo magpakamaayo sab nimo sa imong kinabuhi kahit medyo taas na ang imong pangidaron. Unya medyo in town di nagyapod makuan ang paglakaw, delikado na gani. So Brother Ramon, salamat Brother Ramon Mungaya. Hope nga makabisita ka karong Sabado o kasunod Sabado ba diha sa simbahan sa Seventh-day Adventist kay dugay ra magidekang naminaw sa ato nga programa. Okay Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So mayong gabi sa tanan natong mga kahigalaan atong mga kaigsunan kutob sa naminaw karon og naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Mainguman sa atong tanan nga mga viewers kung asa mo nag-view karong hapon kamong tanan amo nga gina-welcome og pwede namang makapadala higalag mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Pwede mo text mo sa among number ni Brother John. Pwede sa diri sa comment section nato sa Facebook aron ato din ang matagad mabasa nato o niya kung pananglit do na mo mga pangutana ato nang entertainon mga higala pero tagaan ta naghigayon nga inyong pangutana na sab moy ato nga tagdon kana mga pangutana nga sincero ba kanang nag-need gyud ta gusto tang mangutana kay gusto tang mahibaw kay gusto tang makasabot o niya magkinabuhi ta diha sa ato na sabtan. Okay no, ato na ning tanawon mahigalo nga palihog di ay atong i-share no, di ato kalimtan sa pag-share nga to mga friend ang ato nga programa para nga sila sab maka pamati or makatan-aw sa atong live program o niya makasabot sila sa pangapulong sab sa Ginoo. Okay, ato na tas pagbasa dinhi niya si Brother Rufino Moreno. Salamat kay Brother Rufino sa iyong paglab ug pag-pray. Niya said si Sister Gay Marie Kalapuan. So good evening Sister Gay Marie diha sa Saudi Arabia. So hinaut pa ang Diyos mag-uban nimo diha. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad sa Takop San Remio. Salamat po sa paglab ug pag-pray. O niya po si Johnny Mar Kalapuan. So mayong gabi nimo Brother Johnny, salamat sa paglab ug pag-pray. May gabi sa mong family na Estrella, mga kabataan. Niya po si Brother Ronaldo V. Bragat. Good evening sa tanan. So may gabi niyo Brother Ronaldo. Niya po si Erlinda Estaura. Good evening everyone. Sa gihapon sa inyong duha diha sir nga makugihon nga nagmensahe sa mayong balita og ingon man usab sa mga nagsunod niini nga maong programa. God bless. So God bless also Sister Erlinda. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. Og mayong gabi usab sa mga kaigsuonan makanunayong naminaw
og sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also nimo Brother Nilo di asab sa Saudi Arabia. O niya po sa Ila Lipalam, salamat po sa pagpray ug paglab. Niya po si Sister Exa Sinoy. Salamat po sa paglab ug pagpray niya. Good evening sa Brother Rex di no. Brother Rex Sinoy ug makaigsunan nato di tanan diya sa Puruksais nga naminaw karon sa ato nga tulumanon. O niya po si Christy Alayon, salamat po sa paglab ug pagpray. O niya sad si Brother Rodolfo Bantilan, salamat po sa mga heart ug kamot nga nagpray nga imong gisend. O niya po si Brother Roger Villafuente, mayong gabi ninyo diha Pari John o Kuya Libby. We are listening here at Silang Cavite. God bless. So God bless also Brother Roger Villafuente. Si Brother Roger, pre, nana po di ay ka din ha, pre, may pa ka, kay kanunay ka nga makasuroy-suroy sa mga lugar o dapit nga makapalipay sa ato nga dughan. So ingat niya, pre. Okay, ni Asad ang Riverside FM Cebu, 93.2 MHz. On air na ta, mga brad, mayong gabi. So mayong gabi ni diya, sir. Salamat kayo sa ato nga madasigon, mabtikon nga CEO o atong station manager diha nga kanunay gyud nga mag-hook up ning atong programa. Unya nga tusad kang Pastor Joel Terana og sa tanan na lang nga mga naminaw diha sa Riverside FM. So mana nga sulti po yung mga silingan nga maminaw sa Riverside FM aron na dunay daghan nga mga makatunan, mga higala sa inyong pagpaminaw, mga kasayuran. Niasad si Brother Rodolfo Bantilan, maayong gabi na usab kaninyo Brother Libby o Brother John, watching from Hilok Tugan, Kananga, Liti. Okay, maayong gabi sa tanang taga Hilok Tugan, Kananga, Liti. O niya po si Leslie Ihapon. Good evening sa inyo duha, tanaw kami kay okay na ang panahon dire. Thank you kaayo no. Sister Leslie. Ang tuanan ni sa Sambuanga karon man siguro Brother Levi o mabatoon niya taga kinatar ka ni before. Wa ko kailan niya dayon kay nailhan ako tata pero ata salamat sa pag-view sa atong programa o niya ingat mo diha tanan. Okay niya sad si Sister Lynn of Korea. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Libby. So good evening Sister Lynn. O niya po si Benson Lagarisa. Mayong gabi Brother John o Brother Libby. Mayong pagpaminaw sa tanang listener sa inyong programa. Di anapod minaw sa inyong programa. God bless. So salamat kayo Brother Benson. O niya sad si Midj J. So raani nga i-pronounce kining mga polos consonant. Midj H Saijin Ibanez. Good evening mga uncle. Regards to Vargas and Ibanez family watching. So thank you kayo dahil sa pag-view no sa ato nga programa. Good evening diya sa mga Ibanez o mga Vargas family. Niya po si Plenius Jezebel. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya Nanay Jolita ni. Oy, may gabi ni mo Sister Jolita Tagalog naa sa Camotes Island. So nangandoy gyud yung makaubanan diri sa Kamansilis. Okay, adto ta sa pagpadayon higala arita magbasa una sa mga kahigalaan nato nga nag-like o niya nag-send og heart dinhi sa ato nga programa ato ni silang tagdon. Okay, arita una sa nag-send og heart, nagpasabot nga gilab nila ato nga programa. Okay, ato ning pagbasa nilang pangalan ni Acid Lane of Keria, Jenny Rama Fermin, Ronaldo Bragat, Caroline Mariquet Galyaris, Jane Cel Dehito Mitante Pacaldo, Angeline Mendoza Matias, Juvelin Idar Disabilie, Jose Navales, sa kuanisya sa
Danaw na kita mi ana atong nanglabay nga Sabado dito sa Danao. Murag kami siya taga Compostela, Brother John, no? Basta Danao akong nakuan Kita po sa Danao. Oh, kita mi dito. Anya niya po si Brother Ronilo Itang, anya si Abi Suway Bagyo, Geraldine Oslington, Eljon Tonyakaw Nidja, Vera of Yasa Almunicar, Leslie si Ihapon. Ma'am Geraldine Oslington. Ma'am, kumusta mo diha sa Australia, ma'am? Mura kuan kana na ang okay na gyud kay mo diha, ma'am, no? So salamat sa pag-view. Anya niya po si Plinius Decibel, Binson Lagarisa, Lowell Nodalo Estrera, Erixa Sinoy, Edelberto Rina Somalinog, Irene Vasquez Selig, si Jayma, Onya si Merifel Vargas, anya niya po si Brother Elbodam Flores, Juni Mar Kalapuan, Ayla Lipalam, Ayan Kevin Dorotan, Gay Marie, Rinaldo Boronda, Likay-Likay Senyor. Muni mga naglab higala o niya arita sa mga nag-like sa ato nga program niya si Rods Olingay, Lovely Dihito, Nathaniel Lucero Jr., Basilio Tiro Notarion Jr., Vidal Likigan, Roger Villafuente, Rolls Soto Tams, Aniceto Persilias, Arturo Maglasang. Oy, maing gabi ni mo, Brother Toro. O ba ni Mr. Dahiling diyan, Mr. Banisa, makabataan, niyang ato na ni Mr. Ganggang, iyang Tiwok family. O niya may isang gabi nila ni Brother Roy diya, Mr. Galay, mga Sayod family. Good evening sa tanan diya, no? Sa Puhok Size. Okay niya po si J. Merced, Rodolfo Bantilan, Peter Orsal, o Sister Eileen Pantalion. Okay, thank you kayo. O niya ato nakita po si Caffeine Wokvik. Asa man ni? O di man tao kabasa anay kay naglabi man yung konsonant. Pangutana ng bautismo na ba ang SDA sa panahon ni Martin Luther? Pangutana din ni. Okay, no, padayon tahigala ato ning Lilion Makadiyot, kining ato nga messenger alang sa mga kahigalaan o makaigsunan na to ng ilang mga mensahe, ilang mga reaksyon diyan i-send sa messenger, mga higala. Niya si Jimar Colis Gabaton, niya po si Brother Siloy Beronas o Marcelo Beronas diya sa Upper Kadawan. Badlibi o Badjon, mayong gabi ninyo. Niya gihapon minaminaw sa inyong talmanon mata gabi Brad. Salamat kay Brother Siloy o sa atong mga kaigsunan diya o atong mga kahigalaan nga naminaw sa atong programa. Okay, niyasad sila si Brother Basilio Notarion Jr. Thank you kayo. Niya uban pa nga nagtanaw, niya diri sila nagtanaw sa Elders Council kay gisend man ato mahigala. O niya si Rolls Soto Tams, niya po si Brother Winmar Wig Goliemas, Brother Wing. Wing, salamat sa pag-view, Wing. Niya po si Brother Ronilo Itang, Ginny Rama Fermin, nakiguban po nato. O niasad si Ninfa Villacasten sa Cadiz City. May gabi ni Mr. Ninfa. Kita kami ni Brother Jonathan Villacasten dari sa camping, no? May gabi dia sa Cadiz City ato mahigala dia nga naminaw. Nias Brother Ronilo Itang, niya po si Dong Sinser Somalinog. So thank you kayo Dong Sinser. May gabi ni mo o sa imong family dari sa Mabuli. Okay, thank you kayo. Makahimog yapo mo pag-send mga higala o mga messages kay ato ng tagaan o panahon sa pagbasa. Arita sa atong kipad mga higala ato ng tanahon. Kaya niya mga mensahe din hinga ning sulod.
ingon din ni si Brother Fred ni sa Bogo City kasi Brother Fred si Wilfredo ni diha sa Bunakan Hiralman. Ingon ni nga ang pagsabot Brad dili gyud pareha. Mauna ang Bible mo correct si Fred ni sa Bogo City. So thank you kay Brother Fred, tinuod na. Sakto gyud na Brother Levy. Managlahi ang gisulti Gus Ginoo Isaiah 55:8, ang inyong mga huna-huna dili mao ang akong huna-huna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Busa aron dili inunta sinupakay ang atong mahimo ani dili sa pagsunod sa huna-huna sa tao kundi sa pagsunod sa huna-huna sa Dios. Mao na ang Bible mo correct. Muna nga ang Bible mo correct kay gituga man sa Dios ang Biblia nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Busa kung sa gitudlo sa Biblia ato nang sundon. Og naatay gisunod nga wa itudlo sa Biblia mo na badlongon ta. Kaso nga lang ang gisunod sa uban dili man ang Ginoo ang ilang man kaugaling gusto. Mabutay hinungdan Brother John na kini atong programa based on the Bible ang matubag nato dinhi. Okay na pag yun apod si Brother Wilfredo Pobadora. Brad, maayong gabi na usab. Greet ko kang Karing Lumapas, Rinante Pobadora, Andy Noval, my friend, my Merlin Derder, ang nag-greet Wilfredo Pobadora. Okay, may gabi ni Brother Wilfredo. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby. So may gabi ni mo Sister Ginaline. Okay, ato ning tanaw ni pagyoy mga messages nga ning sulod. Niapod si Rizal Sambulot Munta. Rizal Sambulot Munta. Mayong gabi mga brad, watching from Bungdo Home Church. Oy, may gabi sa taga Bungdo Home Church, no? Ngadto kang Rizal Sambulot Munta. Thank you kaayos taga Bundo, Bourbon sa Home Church. Niya pod si Brother Ronilo Itang, igsuon panahon na sa Dark Ages, panahon sa persecution sa Kristiyano, RCC, Roman Catholic Church na si Martin Luther, unang pagtuo niya. God bless. Tinuod na. Niya pod si Chris Bangalisan Ginita na. Ginita na. Si Chris Bangalisan, very close friend din ako mga bata. Ato ani sa Japila, El Nido, Palawan. El Nido, Palawan. Ana-ana kay pinakatumoy na sa province of Palawan ang Japila. So si Chris Bangalisan Ginita, naani sa Japila. Thank you sa pag-view, Chris. Unya salamat diri nagkuan naglingkod ko diri Brother Libby, nagkuan mi nag-chat mi. So thank you, Chris. Nga kumusta mo din tanan si mama nimo, tanan na lang diha sa Japila ipangumusta niya ko. God bless you ninyo tanan. Okay niya sad si Sister Imelda Osabel Boratso. Mayong gabi Brother John o Brother Libby, naminaw mi diri sa Cebu kay nagpa-akinol mi sa akong operasyon. Sabi? Ako ana itaon si akinol mi sa akong operasyon o sa tanang naminaw sa atong programa sa radyo. Ang gihimura gud nga kuan kanini ang ingnon ta gihimurang kasangkapan ni Sister Imelda nga mapadasig, mapalig-on ang iyang kalag, iyang pagpangalagad Brother Libby ang cellphone. Medyo daghanang mga Sabado nga wa siya kaadto sa simbahan tungod sa iyang panglawas. Apan salamat nga nagpabilin ang iyang pagtuo. Sister Milda naa diha Cebu, mag-ampo mi para nimo karong alas 12 sa gabi ug alas 3 kadlawon. Doon na ko'y personal nga gitawag prayer. So ako kang idugang sa ako nga mga pag-ampo diha sa Ginoo. So paningkamot Sister Imelda, total ang atong lawas ilisan ra magyudis Ginoo. So God bless, nakita nimo giunsa ka pagpakamayo, giunsa ka panalangin sa Ginoo sa
imo ng sitwasyon karon. Ang imong balay kaniadto payag karon maingon na natong palasyo halos, no? Salamat kayo niya. Kumusta diha ni Sir Melvin Boratso, imong bata, dong Bikmal. Kamuntanan din ha. Salamat kayo. Okay, niya po si Brother Mike Alosina. Mayong gabi mga brother. Watching from Mount Zion Church, San Camotes. Francisco, Camotes. Yes, bayong gabi ista na taga Mount Zion. Great lang nako akong lolo Atilano Estrira nga nagpaminaw. Daghang salamat sa pagbasa, Brad. God bless. So God bless also, no? Brother Mike Lucina. So thank you. Kaniya, mga higala, atong time paspas kayo, pero makasend gyapon mga messages dire. Kaya ato nang basahon karong taod-taod, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga may atong tagdon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby at tutan aning kuan paluap pa dinhi Brother Libby sa ato nga gihisgutan, no? Ato lang ni gyud nga kuanon gihapon, ato ni tagaag pagtagad. Okay niya, oh. Para namo Sir John, wala mi kagawasan ninyo kay ang inyo ramang hunahuna maoy matuman. Sa niya, para namo Sir John, kanang wa mi kagawasan para sa inyo kay ang inyo ramang hunahuna ang matuman. Kaklaro ni Ana, sir, sa Biblia nga gipahunong na ang adlaw nga igpapahulay. Unya kamo nagsige gihapon mog bantay aw mga gahi gyud mog ulo, sir, di ba? Okay, daghang kayong salamat brother. Di man nato ni mabasa ni kay GF from ani ang imo diringgi kuan. Just in jar and nya if, no? GF ni. Basta nga wa gini nagwag mention gid nga nimo apelyido GF rani. So ino ko lang brother GF. No, matud mo nga para ninyo wa gid mo'y kagawasan kay ang amo lang huna-huna maoy matuman. Kaklaro ni Ana nga gipahunong na ang adlawng igpapahulay unya kamo nagsigi ra gihapon mog bantay, sir, ang mga gahi mog ulo. Ang tinuod brother GF, no? Wala gid mi nagakuan, wala gid mi inuntap. Wa ba mi ana nga kinaiya nga ang amo rang huna-huna maoy matuman. Ang amo rang huna-huna maoy masunod. Kay nga naman, kining Biblia, kining programa ha, nag-base ni sa Biblia. Kung ang amo lang huna-huna, maoy matuman ug maoy masunod, aw nganong magbasi pa man mi sa mga butang nga nahisulat ug ipasabot diha sa Biblia kung ang amo lang huna-huna, maoy masunod ug maoy matuman. Ang gisulti sa Isaiah 55:8, ang Diyos ana namulong dengan, your thoughts are not my thoughts, and your ways are not my ways. Kaganina, dunay gibasa nato diri nga text nga managlahi ang pagsabot sa tao, busa ang Biblia mo imo correct. Ang importante, Brother JF, ingon ani, nga akitang tao, dili ta musubay ug musunod diha sa hunahuna sa tao, dili ta musunod ug musubay sa dalan sa tao, kundili ang atong sundon ug subayon ang hunahuna ug dalan sa Dios. Kung ang tanan maghuna-huna nga ang sundon ang hunahuna ug dalan sa Dios, wala untay panagkabahin-bahin, wala untay ingnontang pagsinupakay, pero nganong mahitabo man tungod kay paagi sa yawa nga lahugayon ang mga salabutan sa tao aron ang tao maglisod pag-ila sa kamatuoran. Apan kung sa imong pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo, gibasi sa nasulat sa balaang kasulatan, dili kalibog ang muabot nimo kundili kalinaw, kay ang pulong sa Dios kamatuoran ug ang pulong sa Dios kahayag diin maghatag og kahayag sa atong hunahuna ug mga alagianan. Sa Juan 17:17 ngod balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Tandaan, ang pulong sa Dios kamatuoran,
Busa ang atong himuon nini mao ang pagsunod sa pulong sa Dios aron naata sa kamatuoran. Kanang mga nanglabay nga mga kagabii o kahigayunan may tungod anang gipahunong sa Oseas 2:11 sa makadaghan ng panahon og higayon nga ato nang gipasabot. Uyon ta nga dunay igpapahulay nga gipahunong apan dili na ang ikapitong adlaw nga gitawag og 7th day Sabbath kay diha ang gipasabot anang gipahunong tan-aw ra goda ang termino pahunungon ko ang iyang tanang kalipay, ang iyang maadlang ipapahulay, iyang ang gigamit, wa magingon akong. Tandaan ninyo na. Busa ang gipahunong, maunay butanga, maunang igpapahulay, agricultural Sabbath, dili na nato sundon o dili na aplikado karong panahuna sa atong pagpangalaga dias Ginoo. But remember, nganong nahitabo mangyod nga kanang 7th day Sabbath inyong gihuna-huna nga maunay gipahunong nga dili man na mo igipasabot sa Biblia. O tan-awa ra gud ung unsay gisulti sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 sa The Living Bible nag-ingon, "And I'll give them the Sabbath a day of rest every 7th day." Tandaan na to nga ang igpapahulay nga iya sa Ginoo nagapadayon kana kanang matag ikapitong adlaw. Maunay wa gipahunong. Nganuman, tandaan ha, ang adlawng igpapahulay ikaupat kana nga sugo diha sa napulo ka sugo. Tandaan gyud na ninyo. Karon, ha? Ikaupat na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Ako na laning i-shortcut sa gipang ato nang gipangbasa nga mga bersikulos na ngaging mga gabii sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hanggang 21. Usa sa pangulo sa relihiyon nang miduol og nangutana kang Ginoong Hesus, giingon niya, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Remember ani Brother JF, napakasimple sa pangutana ni ining maong tao, pero napaka-importante ang tubag sa atong Ginoo aron ta maluwas. Ingon siya, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Unya si Ginoong Hesus misulti siya, "You know what the 10 commandments say." Tandaan na to na dimensyon ni Kristo nga you know what the 10 commandments say. Karon og atong tugutan apan dili nato uyunan nga gipahunong na kanang adlaw igpapahulay nga ikapito, nganong gimensyon pa man gyud sa Ginoo ang 10 commandments. You know what the 10 commandments say. Kay gipahunong na meaning nga wa na makumplito nga napulo, siyam na lang ang gisulti ni Kristo, 10. Ang inyo wa na gipahunong na. Pasaylo mi Brother JF nga kanang inyong mga panghuna-huna dili gyud na muhaom dinis Biblia og balikon ko nga ang atong sundon, ang atong subayon kanang huna-huna og dalan sa Dios. Dili man na pwede nga moingon mo nga ang amo orang huna-huna mo'y masunod, wa mo'y kagawasan. Doon na mo'y kagawasan kay kini nga programa pwede sa inyong mga reaksyon, pwede sa inyong contribution, pwede sa inyong mga question. Pero tuguti lang kay lagi kini based on the Bible man tuguti nga every now and then kung unsa man ang inyong mga opinyon, mga pangutana, moabot dinhi sa atong programa, amo ginang ipasabot og tubagon pinasikad sa Biblia. Busa ka nang giingon nimo ang amo lang huna-huna mo'y matuman, I'm very sorry. Ang man, gingos Ginoo, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang gipasabot na mo dinhi nining programa ang huna-huna og dalan sa Dios. Tandaan nato na si Kristo ang namulong bayag gyud niya na. Unya nganong ato maginang tuison ang gipamulong ni Kristo. Unya pamatii ra gud niyo sa katapusang libro nga gisulat ni Apostol Pablo. Sa out of 14 books nga nasulat ni Apostol Pablo, ang Hebrew maoy katapusan nga libro nga nasulat niya.
Nga gisulti ni Apostol Pablo. Tandaan ninyo niha, nag-ingon din hiyo sa Herbihanon Kapitulo 4, versikulo 4 ug 9, dinhi sa kanana ang today's English version. O, pamatii ha, unsay gisulti din o. For somewhere in the scriptures, this is said about the seventh day. God rested on the 70 from all His works. Sa panahon ni San Pablo, iyang gipahinumdom dinhi sa iyang sinulat nga ang Dios mipahulay sa adlaw nga ikapito. Tuman sa gisulti sa Ezekiel 20:12, nag-ingon ang Ginoo, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. O niya, si San Pablo, nagpahinumdum siya nga ang Diyos mipahulay sa tanan niyang buhat sa adlaw nga ikapito. Just to remind for us, karon kung imong basahon sa 9, nag-ingon din ni sa 9, as it is, however, there still remains for God's people. Tanawa, Brother JF, uban sa tanang naminaw. Bawat lusok sa mga pulong nga inyong nadungog nga atong gibasi dinis Biblia, dili ni amo orang kaugalingong opinyon, dili ni among kaugalingong huna-huna, kundili mga butang gisulat dinis balaang kasulatan. Remember, ang gisulti sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. So kung sa imong pagtuo o pagpangalagad sa Ginoo, gipasukad dinhi sa kasulatan, ay aba ang gitudlo sa Dios mao gyud imong sundon. Kay nga naman gipasukad mas bala ang kasulatan kay gituga ni sa Dios alang sa pagpanudlo. So kung unsay gitudlo sa balaang kasulatan, maunay imong sundon kay ang imong pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo nagasukad man sa mga butang nga gitudlo sa balaang kasulatan. Sunod, may kapuslanan alang sa pagpamadlong. Kung ang imong kinabuhi nagsubay sa sayop nga mga butang, kung Biblia mo'y imong gisusi o gibasa, natural mabadlong ka. Kaso nga lang, dili lang yun mo magpabadlong kay nga naman gipagahi ninyo ang inyong kasing-kasing. Pero ang gisgutan sa Herbiano 3:15, ang nag-ingon din hinga, matud pa nga pagkadungog ninyo sa iyang pulong, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Nganong hangtod karon hilabihan kabaskog ug kakusgan sa mga taong mga Sabbath breaker, nga mga syndicators, tungod kay ilang gipagahi ang ilang kasing-kasing, bisan pa nga ilang nadungog ug nabati ang kamaturan, ang pulong sa Dios. Ngano nga ingon ni ana kabaskog kaligon, tungod kay ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Balikon ako, Brother JF, kanang gipahunong o kimi, pero ayaw lang yun ni iapil ning wa gipahunong sa Dios kining 70 Sabbath. Pamatiira gani as it is, however, there still remains for God's people. There still remains for God's people. Nagingon din a rest like, manika, klaro ani, like God's resting on the seventh day. 7th day, dili first day, o first day, Sunday. Busa, kung imong tanaw na, still remains for God's people. Mauna nga mo ingon mong gipahunong na ang 70 Sabbath, dili gyud na muhaom sa gitudlo sa Biblia. Ayaw kalimot sa ikaduhang Pedro 3:G, sangtod sa 12, ang tanang mga butang nga ni aning kalibutan na time will come nga tunawon og sunugon ni sa Dios. Pero sa ikaduhang Pedro 3:13 gisulti nga kita nagapaabot sa kabag-ong langit ug bag-ong yuta nga iyang pagabuhaton, din didto nagpuyo ang pagkamatarong. Nandito sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios, may pagsimba ba? O yes, duna. Kung dunay pagsimba, unsa mga adlaw? Malinaw. Isaiah 66:22 ug 23. Adlaw gihapong Sabado, adlaw igpapahulay. How come nga moingon mong gipahunong? Wala. Nga naman, nag-mention si Kristo, you know what the 10 Commandments say. Gisulti ni Kristo, Mateo 5:17-18, ayaw ka mo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, mianhi ko dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman nini, og sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa
makakudlit usa ka tulpong hangtod nga ang tanan matuman. Kanang adlaw igpapahulay 70 Sabat nga gingon yung gipahunong ikaupat na nga sugo des na pulo ka sugo. Ang gimensyon ni Kristo na pulo dili siyam. Ang Santiago 2:10 kay bisan kinsang magatuman sa kinatibukan sa kasuguan apan naglapas siya sa kabahin ini siya nahimong malinapason sa tanan ini. Subo larong panahona daghang mga Dios nun, daghang nagampo ng halagad si Ginoo pero nagpabilin sa ilang kasing-kasing ang pagkamalinapason. Matud pa ni Kristo, Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Remember, ang makasulod dito sa langit ang nagtuman og unsay kabubuton sa Dios. So Brother Jeff, uban sa nang naminaw karon, mamalandong ka kung mutuman ka ba diha sa kabubuton sa Dios, dili sa kabubuton sa inyong pangulo simbahan. Salamat Brother Jeff, uban sa nang naminaw karon si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ug papatinaw sa nakasabot ug natinawan nanyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. So ato ning tanawon mahigalan ni pay mga mensahe nga dangat ini. Niya si Hyacinth Carl Chung Bakero Hiyaktin. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Mayong gabi dong. O niya po si Brother John Ray. Good evening ninyo diha Brother John o God bless sa tanan nga katawhan sa Dios. O niya po si Dong Eliser Aromagos. Mayong gabi nimo dong. Thank you sa pagbiyo dong. Himala agyan ning ulitaw na. Oh. At kino, ato ning dalikatan paglantaw mahingahigala ang mga nahiduga nga naglantaw sa itong programa ni Ascarilin Marikit Galiaris, ni Jean Chel Dihito Mitante. Oy, day, sulagma ra magid himala gid taon day nga nakabiyo ka sa atong programa. Kumusta mo tanan das Masbate? Niya po si John Moses Rosalihos Poyot. Niya ato po nakita si Florida Amoris Sigarino. Niya ni Mads, ingon ni Mrs. Mads, daghan kuno kayong salamat. Niya po si Abi Suway Bagyo. Suway Bagyo. Oh, sir, maayong gabi. Daghan salamat sa pagbiyo, sir. Niya po si Madeline Kaindog Kaskeho. Lilian Santing. Niya po si Brother Jojo Cordoba. Chari de la Cruz Nugas. Marcela Dualio. Niya po si Brother Millard Barrientos. Vera Opiasa Almunicar. Niya po si ato ning tanaw ning uban. Arita sa Pikas Maygala sa mga nahidugang nag-like sa ato nga program. Ato ning paglantaon. Niya si Rex Bicamon Likigan. Sumay gabi ni Budong Rex. Niya po si Lovely Deheto. Niya po sa Nathaniel Lucero Jr. Manila, Brother Libby. Kumusta mo diha, Aga? Lovely. Kumusta Yuyong, si Dave? Kumusta si Dr. Alba? O niya, kamuntanan diha. Salamat sa pagbiyo. Niya po si Jovan Ray Aribal Book. Silver. Si Burns Katakes. O niya po si Brother Junior Noiba. Antonio Etorma. Janry. Niya mao ni ato mga nakita higala na hidugang niya po si Peter Orsal. So thank you kayo. So moadto ta mga higala arita sa Pikas una kani ato nakita diri sa Messenger niya si Otsuga. Salamat sa pagtan-aw Brother Otsuga. O niya po si Ma'am Celia Arrogante, sila si Dr. Bean. So, maing gabi ni Doc. O, Ma'am. Okay, niapod si Sister Mylene, Chari de la Cruz Nugas, o si Nikki Sumalinog. So, thank you kayo. So, mato na tahigala sa dugang paghatag o tubag sa pangutana. Ang pangutana, Brother John, giyaw sa to niya paghanay. Ang iyang pangutan na Brother Libby nga sa ila laging paghunahuna wa gyud sila gyoy kagawasan kay ang ato lang hunahuna mo'y gusto natong masunod. Pagkaklaro na gyud kuno ni ana nga gipahunong na ang igpapahulay unya nagsigi ra gihapon ta og bantay gikan ni JF letter G as in
kananaang jar unya F. Okay, thank you kayo no, Brother JF. So, kining ato nga programa din ang mga pangutana ato yung ibase diha sa Bible. Kaya nga ito una-una, may tendensya ning masayop. Pero ang Biblia di na masayop. Mao na mukorek matod pa ni Brother Fred. Nagkalaing relihiyon. Nagkalaing unahuna sa tao. Pero ang Biblia, mo'y final nga mukorek na higala. Mohukom kung nasakto ba ang atong unahuna. Pagkabasa ni Brother Fred, pagkabasa ni anining ato higala, nag-send og pangutana nga sa Oseas 2:11 pagkabasa niya, pahunungon ko. Pag-ingon niya, pahunungon ko, hukom na yun siya nga ang ikapitong adlaw sa simana. Unya, na may atong mabasa po, sa Ibronon 4:9, busa nagapabilin pa ang igpapahulay para sa katawhan sa Dios. O imong tanaw sa Good News Bible, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day, na ay nagpabilin pa, nga nagpadayon, na apoy gipahunong, natapos na. So, mo na imong nahuna, usara kay papahulay imong ginahuna, ikapitong adlaw, na magkasumpaki na ning Gingos Biblia, na ay gipahunong, nagsulting gipahunong, diri po sinahan, ato nabasa, nga nagpabilin pa or nagpadayon pa, gani basado mo Isaiah 66, 22 o 23, magpadayon pa ang adlawng igpapahulay dito sa bagong langit o sa bagong yuta. Aron dili masayop ang atong mga huna-huna, mga higala, imong tun-an kung unsa nang igpapahulaya ang gipahunong o unsa nang igpapahulaya ang nagpabilin pa para sa taos Ginoo hangtod sa bagong langit bagong yuta. Diya ni mo sabtan, autoghan di papahulay. Kanang Oseas 2:11, naghisgot man mga adlawng igpapahulay. Sa to padili usar ka buok. Iyon dari ako basahon ragod parang maklaro. Og pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay. Kalipay hunungon. Nankod karon, hunungon ang kalipay na nakagmukatawa ka og malipay ka sa imong pamilya og imong sabton pahunungon yung kaog ipahunong na nang ipapahulay. Mura may imong giyuho. Ang kalipay wa man nimo basaha, wa man nimo sabta og maunay imong unahuna kalipay, di na ka maglipay sila ka kasubo. Ano sunod? Unsay pahunungon? Pahunungon ko ang iyang mga bag-ong bulan, ang iyang mga adlawng igpapahulay. Pahunungon sad ang iyang mga pista, na ay mga pista, mga higalang pahunungon. O niya, ang iyang tanan nga mga balaang pagkatigom, pahunungon, daghan din pahunungon. O niya, karon manimbakas yung simbahan, adina din balaang pagkatigom ni Gihimo, kay pahunong man na. O mga katiguman nga mga ligdong pagkatigom, niya, hiskoy ka magpapahulay, mga kang ikapitong adlaw. Kining bahina, mga higala, kinahanglan imong sabton og ayo unsa nang gipahunong o unsa nang nagpadayon. Sa Biblia higala, daghang kay mga ipapahulay gawas ikapitong adlaw. Diha mabasa na to sa Levitico kapitulo 26, naghisgot niya gina ay ipapahulay sa yuta o ipapahulay sa yuta. Kana usa na sa gipahunong kay gitawag nag-agricultural Sabbath. Ang tuyo ana, ang sistema sa una, ang yuta trabahoon unom ka tuig, pero ikapitong tuig pahulayan. Unsa may purpose ana aron pagpahiuli sa katambok sa yuta. O di na nila harbisan, ikapitong tuig pahulayan ang yuta sa pagtrabaho. O niya, human si ikapitong tuig, pagsugod na pod, ihap, ila na po ang trabahoan. Kanang ipahulaya, wala na higarit pahulay sa yuta. Unsa pa yun? Mga adlawng igpapahulay, kanang mga igpapahulay higala sa mga pista, mao'y pahunungon. Nabari ipapahulay sa pista na ang listahan sa Levitico, Kapitulo 23, versikulo 5, hangtod sa versikulo 38, na dihang nagkalaing klases igpapahulay sa mga pista, o niya na sila mga balaan o mamalig-on, maligdong nga pagkatigom. O sabi siya,
unang pagsaulog nila kanang pilimirong buwan gyud nila, bulan mas Abib sa Mahudiyo. Pitsa 14 gitawag na nag Passover Fest, pista sa paglabay, gitawag nag Passover, Pasko nila. Pagkaugma na pitsa 15 ngadtos pitsa 21, pito na kaadlaw gitawag na nag pista sa tinapay nga way patubo. Pilimirong adlaw ilang pagsaulog pitsa 15 naa sila'y balaang pagkatigom o niya magpahulay sila anang adlaw. O niya pagkapit sa 21 mausa ilang buhato magtigom sila balaan o niya magpahulay sab sila. Pero niyan tibuok pito ka adlaw ang ilang kaunon pulos tinapay nga way libadora. O niya ipapahulay na daghan na. O niya mag-ihap na po sila 50 ka adlaw gikan sa pista sa tinapay nga way patubo. Ika-50 ka adlaw gitawag nag-Pentecostes. Wala po sila trabaho ana. Ganira na nagbasa Levítico 23. O niya mabasa po na nga sa ikapitong bulan sa tuig, pitsa 1, gitawag nila nagpista sa paghuyab sa trompeta. O wasay trabaho na, pagkapit sa Jis, Atonement Day, ipapahulay na po nila, balaan kayo ng pagtigom. Pagkapit sa 15 ana, hantod sa 22, wow na kadlaw, gitawag na Feast of Harvest or Feast of Tabernacle Mahigala. Pilimirong adlaw ana, pitsa 15, ipapahulay nila na ibalang pagtigom. Og sa ikawilong adlaw mahigala silang pagsaulog pitsa 22 na sila ibala ang pagkatigom ipapahulay nila. Maunay mga igpapahulay gipahunong kanang gisgutan diha sa Oseas 2:11, pero ang ikapitong adlaw mga higala wala ni ipahunong kay di na igpapahulay sa pista. Adlaw ni ipapahulay handumanan kana sa paglalang sa Diyos kalibutan. Ikapitong adlaw nagpahulay siya nga kining adlaw nga igpapahulay magpadayon kini sa bagong langit o sa bagong yuta. Ako masaw na sa Isaias kapitulo 66 versikulo 22 o 23. Ang 22 naghisgot og bagong langit bagong yuta nga ang mga kaliwatan sa malinuwas magpabilin didto sa way katapusan. O niya ang 23 rinhi og matag adlaw igpapahulay ang tanang tao moduol kanako dito sa Jerusalem aron pagsimba kanako. Sa ato pa matag adlaw paulay kada Sabado ang tanang tao musimba sa Ginoo. Wa ni pagkaputol kay nagsugod ni ikapitong adlaw sa tanaman sa idin pa ang Dios nagpasyogda na gidesignis gini ko pahulay nga pagsimba hangtod sa way katapusan. So husay kay unahuna nimo nasabta nimo unsa na igpapahulay gipahunong dito na sa krus sa Kalbaryo pagkamatay ni Kristo katong Paulos mapista, pero ang igpapahulay ikapitong adlaw higala wa na ipahunong magpabili na hantod sa walay katapusan. Siguro nasabta ni higala kini bahina. Wa naman tay time sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita. Amang balangpanan og makagagahong nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit, daghang